Usa sa mga pangutana nga atong tubagon sa atong pamalandong karon mao kining pangutana nga unsaon pagpabunga ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Nilingiya imong tupad, ingna daghan na kag bunga. Kanang inig color nimo sa imong buhok, ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong kilay nga nakiskis na o nya gibadlis na lay nahibilin, ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong naong sa una nga brown brown, karon puti na kayo, hamis na kayo kay imong gibutangag kemikal, ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong gipalaygit karon nga imong fallopian tube, ni bunga ang Ginoo diha, ang pulong sa Ginoo. Kanang pagsigi gamit nimo anang pills, kanang imong pagpuyo-puyo karon nga di jud ka kabuwag anang imong kapuyo o sa imong kabit, ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang siging panglibak ana, ni bunga ang pulong sa Ginoo. Kanang imong gisimba diri ba, wa ko nakig-istorya ani sa mga taong wa mo simba. Ang gipasabot ani karong mga ebanghelyo nato mao ang mga taong nisimba, apil na ning nagwali. Ni ay daghang nisimba nga gisaburan sa pulong sa Ginoo, nakabati pero nabilong sa tulo ka klase nga yuta or kasing-kasing, kadtong agianan, batuon og naay mga sampinit. So katong tulo ka klases kasing-kasing or yuta nga nasaburan sa pulong sa Ginoo nga ni aron dinhi nanimba, apil na ring mga buutan kay naong diri aring kilid. Ato na lang sang ipakapin pikas kilid para balanse. Kaya si kanta-kanta diri. Naaani ka upat ka klases kasing-kasing. Ang tulo dili kabunga ang pulong sa Ginoo. Ang katapusan rang kasing-kasing katong gitawag og maayong yuta or maayong kasing-kasing, mao ra toy makapabungas pulong sa Ginoo. Ang hinungdan nganong dili makabunga mao kining mosunod. Katong agianan mao na ang kasing-kasing nga dili motuo sa pulong sa Ginoo. Kana bang inig kadungog niya nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas, automatic kinyang tubag, di mahimo eh. No, kana inana. Di na pwede oy. Inig sulti niya ana, wana. Wag tan na, mo to'y agianan. Kabang ang imog yung outright tubag, di mahimo. Kanang inigingos Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus, di na pwede oy. Kana mao na siya, kanang di jud ka motuo ba. Kanang moingon ta nga pamalit mo raffle ticket kay karon na lang ni kutob July 25. Kapalit na manguko. Sige lang, sige lang. Sige. Ticket, oy, ticket. Ana, igsultigin mo di, mao na na. Gikuha na to sa yawa. Katong langgam nga nanuka, mao to ang yawa. Nana. Kanang ginigingon nako nga biyain ang inyong puyo-puyo. Oh, nunam sad mi anak oy, sabot ra ng Ginoo oy. Sabot ra na. Pakasal ka, sa kay kwarta. Wow, sa kay pakasal ka diya, kay kwarta. Pari, diya ko yung pari. Murag wa sana sila magkita-kita sa Madrid. Pakapinan pa na nila. Makatag-an ra ba sa sa buangon. Wow na, kana bang imo dayong outright supakon, katong ikaduha, katong batuon, ma-inspired siya dayon. Pero ani nila ba? Naskilin. Ingon siya, ay, magsakristo. Sakristo to. Pero tanawa rin dire. Karing human nag-investiture, porting tapulana. Tagaan mo assignment, di manunga. Pero karon, nga padung pa sila kunoy i-install niya. Ako ra ba nang gi-cancel karon kay ako pa ni silang sutaon. Sorry kay dong kay Ako sang sutaon. Ako dayong napalgan nga wa sila'y klarong preparasyon nga akong nahibaw-an, so ako pang i-check basig next day or next day or never. Kay ang ako ang tatong gusto maistorya usa nako sila, gilaktod man sa ilang officers, wa man di ko kaistorya pa ani nila. Nya human sila-sila ra may gaistorya, wa so ko kakita og resulta sa ilang mga basic orientation seminar or ang ilang exam, mao na mga pipilas mga testing. Na karon testingan ni nako, i-cancel ko ning ilarong installation. Ang mobalik sa sunod posible nga maayong yuta. Pero inig cancel ani karon, ako haguon pa pari haguon tani. Amo na sila batuon. Kanang batuon ba? Kana bitang inspired ka nga mosimba, anya inig simba na nimo, moingon dayon ka, "Bitaw nindot tas walis, pari oy, nahan kay ko adto." Katong ingon siya nga tamparuson imong pikas aping ipatamparos ang pikas, ganahan kay ko ana niya. Pag-abot sa inyo, git tamparos din ka sa imong bana. Unsahan? Unsa may mo isulti? Unsa may mo isulti? Oh, og maayo kang yuta, migot, "Ana, bunga kita ani ron." Oh, ana. Pero moingon ka, "Unsa man ka diha? Ikaw no, wa mo kay kisimba-simba. Nya ako na no imo diring kuanon. Unsa man ka diha, buanga kay awa na." May lang ka sa sulti. So kani mga batuon, may lang ni sila sa imagination. Kana bang tawag bag gadako lang ang hunahuna, pero inig abot na diay sa akto, mo give up. Kay ngano man, ang ila ra dyong giapas ang nindot nga feeling. Kana mang feeling, feeling, feeling lang yun ba? Bago ninyo god, limbata, limbata. Sus, ganahan kay nga Compostela, Padersiano, Padersiano. Pero inig-ingong Padersiano nga ayaw na mo anang puyo-puyo, diyan lain na sa pader oy. Ayaw na mo anang sige pa-colors buhok, ha, ngatong buhok initan pa gyud. Ayaw na mo anang sige kiss-kiss sa kilay, na kilay is life gani, pader, unsa man ka, pader oy. Bati sang naong na to ana, awa na mo na sila yung mga batuon, mo reklamo ba? Reklamador. Mabaw ra ang yuta, inig-abot sa laom, para na mos una ba mag-uba mi. Yuta sa ibabaw tan-awon, nya na dito'y batos laom, nya kana ighapak nimo smarik, o nya kanang tungason, ighapak nimo moontol man na, mausay masiko ba diri, sakit ya atong tiyan. Moontol ba kay naa day bato didto, mo reklamo ba? Ana. Di gyapon mo ka-relate. Oh, ka-relate. Oy, no, sabi ang mga tiwasuno naman ang naong ninyo. Belingay mong tupad, ing na batuon ka. Ing na batuon ka. Kana bang tagaan na tog kondisyon, tagaan na tog limit ang pagsunod sa pulong sa Ginoo? Kana bang inigingos Ginoo, "Pasaylua lag kapituan kapito." Mingka, "Aw kanang katuluo kina na oy, pero imo sang sigag pasaylo, mag-abusar man sad na." Oh, kada mga inaana ba nga mga istorya ba, mao nay batuon. Ang gamot in town di gyud katidlom kay nga naman gibutangan nimog limit. Ayaw gibutang ig limit. Ah, paragon ana diri inig kasal, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapit o sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanato. O, di ba? Mo na inyong isulti. Pero inig away na nya akong pahinomduman inig counseling, di ba ni saad bang kaana day hangtod Dios kamatayon. Ah, di sad, pader uy, di sad na madaha, pader uy. Nasa tay katungod, pader uy, nasa tay right nya. Wa na giabusahan naman ko, pader. Mana. Ah, patay ka rin. Pakamatay diha kay wa kasugua ana na unsa man ka oy. Pakamatay. Palagod na mo mga pare, kami mga pare, o hapa-hapa sa mi dito sa katedral, hapa mi na simento eh. Hapa mi diha. Kay haron lang jud kuno offer sa Ginoo ang tanan. Nya, pagkapare na, ngita naglaing hapan. Laay sa daning unlan nagyatapan. Di man gini mo baos. Asa di lang di mo ka-relate anang problema sa pare. Eh, namong ko na. Dito mo pangutanas madre kay makarelate na sila. Oh, na siya. Conditional. Kato sang sampinitan, mao sa mga kasing-kasing nga, Nahigugma kaayo sa mga hatag sa Ginoo. Kana bitaw mga tao nga na-bless sa ilang kinabuhi kay nagbinuotan. Nya daghan silang nadawat, kwarta, yuta, properties, mga success in life, mga degrees, nya mga anak nga buutan, mga asawang buutan, kanang blessed sila ba? Nya tungod sa ilang blessings, na-attach sila sa ilang blessings nga di na sila ganahan mo give up niini. Nya kung ingno na guys Ginoo, biyai ang tanan, biyai ang tanan. Ay, ako sa Lord, uy, kaluoy sa Lord, nang tinarong man sad mi, Lord, uy. Ana ang kabalaka. Ang kabalaka. Ug mao na gibati tingali sa atong mga congressmen, sa atong mga legislator, sa executive ug sa mga nagpaldo-paldo karon diha nga gitabunan nila ang kamatuoran. Mga blessed kay ng mga tawhana gikas presidente nato hangtod nga ris barangay konsehal. Mga blessed na sila kay na-elected, na-appointed sa mga nindot nga posisyon sa katilingban. Fulfillment na sa ilang degrees o sa ilang talents. Pero unsa may ilang gibuhat karon? Na-attach sa ilang opisina, na-attach sa pagka-presidente, sa pagka-congressman, sa pagka-senador, sa pagka-gobernador, sa pagka-mayor, sa pagka-pari, pagka-obispo, pagka-monsenyor, di na gustong kuhaon ni gikan nila. Nalumos na sa sampinit sa mga butang, gahom, honor sa kalibutan. Luoy kaayo, wa kabunga. Unsa may resulta karon nato? Baha to the max. Problema sa edukasyon, classrooms, tuitions. Wa na'y makaeskwela. Problema sa atong medical conditions nasod kay ang PhilHealth wa na'y budget kay gi-transfer na. Problema sa atong taxes kay gipangkawat na tungod aning mga na-attach sa ilang posisyon, di na gustong magpapuli. Galing niya imong tupad. Naganahan kang pulihan? Ay, maka-give up ba ka anang imong posisyon? Ako, ganahan ba ka kung pulihan dinhi sa Compostela? Ganahan mo nga pulihan ko dinhi sa Compostela ugma? Na, naana mo diha nabilong sa sampinit. Nga buangon gid ay mo. Nya unsaon man aron dili ko pulihan? Pamalit mo raffle tickets. Hutda nig palit kay ang atong halin as of yesterday, 40,563 ka tickets na. Pakpakan nato ang namalit. Hinaot unta nga naay daghang maayong yuta. Kinsa maning maayong yuta? Kanang tao nga inigsulti gyud Ginoo, way daghang pangutana, wa say kondisyon, bahala nag mga matay, dawaton gyud. Mao na gihisgutan sa unang pagbasa nga sama unta tas yuta nga inig kadawat niya sa tubig gikas langit, iya dayong suyupon ug iya dayong pabungahon. Patubuon niya unsay motubo diha. Dili niya butangag kondisyon. Ha, tanawa ron nganong nagbaha man ta, nganong katong bagyong Tino o karong mga bagyo mobaha man ta, tungod kay wa tay klaro nga pag-andam sa yuta. Ang ato mga drainages, wa na tay drainage nga tarong. Ang ato mga flood control dili maayo. Sa ato pa, wa maandam ang yuta pagdawat sa tubig. Kay kanang tubig gikas taas, kanang grasyas Ginoong gikan niya, kung ayuhon na natog dawat, mapuslanon. Pero dili nato na dawaton, di ta andam, mahimo sad na siyang makapandol nato, makahatag sa nagsilot nato. Oh, tagaan ta mog sample ha. Kanang bata, kinsa ninyo dinhi ang wa gyud ni gamit og pills withdrawal sa inyong panag love making isip banag asawa nga mo welcome lang gyud mo bisag pila ka buok bata nga ihatag sa Ginoo? Taas ang kamot. Oh, tanawa. Duha ra ka buok. Ang uban butangag limit. So nabilong na mo either sa batuon o sa sampinitan. Di na lang kung ingong nabilong mo sa una katong agianan kay nagminyo man mo. Pero butangag limit. Duha lang, Lord, ha, usa lang, Lord, ha, upat lang, Lord, ha, sobra na, Lord, unom na biya ni Lord, wa na tay ikapito, Lord. Ayaw, i-welcome ang tanan. I-welcome. Si Saint Ignatius of Loyola, ika-13 siyang anak, man tingali to, sa ilang pamilya, nahimo siyang great saint. Si anhing Cardinal Sin nga naka-lead nato sa anti-corruption nga rally kadtong 40 years ago, nga mo'y gihandom karon anang people power nga nakapataktak atong Marcos Senior. Si Cardinal Sin, murag ika-14 to siyang anak sa ilang 16 ka managsuon man tingali. Basta ingon ana ang iyang gidugayon. Ang grasyas Ginoo, mga igsuon, tuas katapusan usahay. Si Saint Catherine of Siena, ika-24 or ika-23 nga anak sa 25 ka managsuon. Usa ra ka ginikanan. Ayaw ilimit ang Ginoo. Ang iyang grasya, iya nang ihatag bisan asa. Ako, ikatulo kong anak nilang mamag papa. Ang gauna babae, ang sunod laki. Kung karon ang panahona, on ana, laygit na na kay perfect combination may gani kini gawas pa ko. Nga napagyoy duha nga akong manghod pulos laki. Ana, unsa may nahitabo sa among unang babae, di ko maawa mo sulti ninyo ani. Second year college na kutob, gitukhang sa uyab. Nya ang uyab naa sad tanang bisyo. Na sila'y mga apo karon, upat ka buok anak, gibiyaan siya, nakigtipon og laing babae. Nagantos in taon siya, mura siya himungaan nga wa nay sunoy. Awa mo gid nay sunoy ang himunga. Unsa man siya nahitabo sa laki nga akong maguwang, pag 30 edad nahug sa among pantawan, nabali ang spinal, karon paralyzed. Hangtod karon 64 years old na, paralyzed lang yapon. Unsa may kapuslanan unta ani? Biniyaag ba na, paralyzed. May gani natawo si Siano. Na, niya nas Compostela, sige pamaligyag raffle ticket. Ayaw ilimit kay basig silutan ka. Kanang na nag-inom og pills, nagsigig control palaygit og uban pa diha, dakong tendency dali mong ma-stress. Mabalakon mo. Oh, nanay psychological effect. Unya ang mga laki ana kanang mabasektomy, mahimo sang promiscuous, sexual promiscuity. Kanang pataka lag tira total, wa na bitaw. Kana sa mga ligated, magpatira sa na bisan kinsa. Lagi. Luoy kayo ba? Nya usahay mabungkag ilang relasyon kay nasakpan nga gitirahan, makatira man gyud na usahay. Labi na gyud lagyo sila, ana. Adi, real talk ta. Mao na siya ang resulta. Kana mga pills, kana mga kondom, mao na hinungdan nganong kusog kayo ang atong sexual immoralities karon. Hasta kami makaapil mi. Ang kuyaw inig panglimpyo dito sa kwartos pare. Uy, ni amay. Pakapin pa yun niya may dried marks. Ana ba? Mga igsoon, silutan ta sa pulong sa Dios basta dili nato siya pabungahon. Pero gatong pabungahon, tagaan tag reward. Yes, magantos ta, pero matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ang pagantos nga atong pagdawaton sa pagsunod sa Ginoo dili ikatumbas sa dako kayong kalipay nga nagpaabot kanato. Bulahan tong magsigig pamalit og raffle ticket, naagin mo'y kalipay. Kamong gasigig balibad, silot ang inyong dangatan. Bulahan tong atong mga political leaders karon sa atong nasod nga nagsigig alagad bisag gipangpriso na, bisag gipang-persecute na, bisag gibutang-butangan, bisan pag gipang-impeach, nya sige lang gyapong padayog pangalagad. Bulahan sila. Congratulations. Pakpakan nato sila. Salamat kayo. Alaot kini karong nagsigig pamakak, sigig pangawat, sigig pangdaot sa ilang kontras politika, papriso gamit ang balaod sa hiwi nga paagi. Ang hustisya gitabunan, ang kamatuoran gitabunan, moabot yung panahon silutan mo sa Ginoo og dili na unya ninyo makita bisan gamay ang kahayag og kalipay nga Diosnon. Silot ang inyong gipaabot. Nagkagubot na mo karon, di na tarong ang inyong tulog, di na mo mahimutang, naa ninyo tanang kabalaka, mag-away na mo, mga matay mo. Manindog ta, mga patyonon.